Abila. Sa una? Ha? Kana kinabagpaalan ka ng dapitan na. Mga dawan dito na magsurusuraw. Nan, batay lagi. Kanang mga Sulupan sa punta. oh, kabalbalan tinudihan lugar bitaw. Oh, Kana ni sa unang malipang isa unang katol tinud akong lupot murag gibut nga badyang. abilat. Naa siguro sa piring ng imong tungog. Nan, ina na magkakay. Ay, good morning, Derek. Direct, Morning, morning. Derek. Oh, so unsa man to senaryo ani karon? Scene 204 na ta, Derek. Kining artista matagdan ko balbal. Scene 204. Actually, Derek, last na ni siya nga episode. Kinahanglan pa ba nato ng muo ng sina? Matay. Sukad-sukad ani gahimo ta aning salida. Mura na ko gimata-mata, mura mo kanunay kung makita og mga panulay. Tay nunay. Ako gani, Derek, gapangado ka po ko ni video-video kay kanuna lamang ko makitag mga panulay. Tay ni. Di ba? Oh, sakto gyud. Kay bisan plandaan og naong ani kameraman mura naog panulay. Mo man gani. Sige. Dili na naman nato ni tiwaso nato salida. Last na to. Sige. Sige, back up ta ni. Back up na. Tay ni. Tala, mas maayo noon ron. Patay. Back up na. Ulat sa. Ulat sa balik sa mo. Sa. Di kay nakauna-una mo katong giingon sa producer ba nga kinahanglan nato ni humanon para bayaran ta. Bilat ko mo ni sugot ang video ni. Sige. Direct, dira ra special. Lat, na. Kwan, makeup artist na siya, makeup artist. Makeup artist. Murag naog panulay. Kalma ra mo, guys. Ali, ako kahadlukan ninyo. Mamang di magpebol busulpot ka niya, ha? Ano man? Sorry kay Direk. Pasensya na. Sorry pa niyo guys ha. Kahatod ra magkukuha ning special effects ba kaning kuan. Sige, mo gawas na naman ko. Sige. Aw, lagi kay. Kuyawan Okay, pula man tay. taanang. Kwan, ganay tawag na tong acting og panulay. Tawag na. Sige. Panulay, asa na magkaali na kay magsugod na video. Panulay, asa na ka, ali na. Artista mo gud na. Matay mo. Ano mo kayo? Luparan kayo. Direk. Di ba naingon ko nga pagkuyog naman yung panulay? Ay, Direk! Ako lagi to make up artist ninyo. Wala na ako mag-make up kay inyo mang giapik og tawag. Ay mo ba? Pag makeup na lang para dili ka na mo maalag panulay. Budlaya. Matay bakadok mong naong ng yung makeup artist no, pura gaba ni wag daw panulay. Murag nang halag man. So unsa nagali to? Asa ta dapat atong scene? 204 direct pero matay murag i-relax sa dagay na tunay kay bakadok yung panulay o murag tinuod. Nan. Kapartes. Kapiaring kuan para sa manunulay para ma-relax re. Sa paning kapartes. Direk, kape. Balik ka, bisag asa lang makakisulpot. Ihatag na kape atong ko ano, manunulay. Sige, Direk. Direk. Uwawa na solo, Direk. Magtimla sa kukutra, Direk. So ang buhaton na to ani karon, bijuan na nimo siya ha, dili ka dapit. Dili ka dapit. Dili ko direct. Dili ko direct. Dili ko direct siyo. Dili ko direct. Dili lagi ko direct. Mama ni mo video na ko. Tagal ko yaman. Ngam, dapat nabi kung siya lang mag-aralay, kaya kanala ka.
Martes. Murag na palulay. Puriya gaba direk. Puriya gaba nang nga. Uy, ano ba? Masong nangong. Unsaon na ako. Kinulahin ang kuan. Upo kayo kung mupuli na ka nya. What? Dito po kag yama upo kita kayo ng kuan. Ayo na ako to. To. Direct. Sa mga padulong. Haris ha. Di ba? Okay. Ito direct. Oh, lingi Hari direct. ito nga butol. Tari, from dagat ka doon ako. Tiing. Tukurunin niya na. Nagregret sa kanya magakumot kayo kanana pre to. Gamitin clutch star. Ah! Already ay sige. Okay na. Gamitin clutch. Ya. Naun! Hey, bye. Sabat, si Papa diyan nagtadris kami. Ato bang mo nako tanan. Aring kape. Yay! Pahilahan na kang buang kabisigasan ng kakasulpot. Ihatag ng kape atong nay kono. Panulula. Panulay. Panunula. Panulay. Sa? Action. Direk. Wala ka sunod ng camera. Daga. Nabahala ko na kigatik toyo. Maring animal. Hoy. What's up mga mamarang? Happy 30,000 subscribers! So karon mag-shoutout na din sa YouTube. Ang first commenter nato din sa YouTube kay si Donski Brands. Shout out So shoutout sa uban, John De La Torre, Josefila Milan, ako, Rina Canulo, Ima Lebrias, Brenda Badilis, Geraldine Guaren o Nicole Margaret Intong. Din Elmer Espino dayon sa Sandiboy Baguio, Cutie, Stephen Tinoy, Marisa Romilo Channel, Chu ML, Junaski TV, Rolito Carvajal, Uncle TV, TV, CLF Jan TV, J. Louis TV, Renanti Dalepi 2. So, wala na si Alvin karon kay gi-quarantine. Shout out ni Auntie Mime. Shout out ni Mute always shout out Secret Sikihor baka naman ma'am. Baka naman! Shout out mami. Shout out. Always amping mo dira. Shout out Fragments Secure by Sir Wi, Zen Axel Oliveros Monte, Jasmine Cruz, Shout out. Joy Barrio. Shoutout din ko ni Pangga, Brenda Badilis. Shout out. Love you. And shout out sa nagpakauna mong paniog to. So shoutout ni Kaso, happy birthday. Yo, always watching from Japan. Yo. Happy birthday. Happy birthday ni Ubay. Happy birthday ni Papa Deng Hapon, Domingo. Okay, happy birthday. Happy birthday uncle. Shout out Bernie Hustaga. Shout out Bernard Estaria. Shoutout din ni Ariel Paglinawan niya sa do exam. Yo, shoutout. Gika na ni Papa. Shout out. So, shout out to all watching from Quiet, Ashley Lip Umbay. Yo, stay safe. So, warto siya tanan guys. So, nalingaw ka nga video, pag like, comment, and subscribe. Then, ay pag-skip sa ads. Thank you. Bye-bye. Secure TV. Your greatest Webo Lagas, please. Peace out. Kay mo ulan na. Secret Sikihor. Pa-shout out.